Kay ba mo mahigala kini ni ang survey karon sa kini ni ang first quarter survey, ibaw mo? Ako kay ba mo ko nga ako gyud presume kanunay nga kamo nasayod na mo. Ako gyud presume kanunay nga kining ako mga listeners, mga bright kini. Ha? Kay uban mo kun makaminos bitaw mo ra mo makaminos sa tao. Ayaw Ako gyud presume nga kamo nakahibaw na mo ani. Kamo mga bright mo. In fact nakahibaw na mo ani, pero ako lang ibalik og butang dia sa screen og akong i-discuss para atong maanalisar og maayo, no? Kani ha. Survey kini mahigala sa first quarter ining Publicos Asia Incorporated. Sa 5 ka mga trusted, most trusted nga haligi sa atong nasod. Balikon ako, kinsa maning mga haligi sa nasod? Ang presidente, ang vice presidente, ang Senate President, ang Speaker of the House ug ang Chief Justice sa Supreme Court. Kining 5. Sa survey mahigala kining 5, kay ba mo kinsay pinakataas og approval rating? O kinsay pinakaubos og approval rating mga higala? Kay ba mo? No, klaro, kini klaro ni. Si Sara Duterte Carpio mooy pinakataas og approval rating o mooy pinakataas og trust rating. Straight to the point. Kamo nakakita na mo ni survey ha, pero ako ning gi-discuss kay do na tay implication. Discuss ko ni, do na may mga legal aspects sa dani. No? Si Sara Duterte Carpio ang pinakataas og rating. Both approval og trust rating. Nagsunod niya mga higala dili si BBM. Ha? Dili si BBM. Kinsa man? Si Chis Escudero. Sakto ba dahi? Tanawan, i-double check ko na dahi. Si Chis Escudero ang sunod. Unya ang sunod ni Chis Escudero, kay ba mo kinsa sunod nga most trusted? Ha? Ang trust rating o ang approval rating? Ang Chief Justice sa Supreme Court. Nga mao mahigala si Chief Justice Alexander Gismondo. Niya, kinsa may pinakaubos ani? Di man niya ang pinakataas og rating, approval rating o trust rating si Sara? Kisay pinakaubos? Tagana kisay pinakaubos. Ikaw, Clint, katagaan ka kisay pinakaubos? Naara ni BBM og ni Martin. Pero sa kining survey ha, si BBM binta-binta gamay. Ang naujit gyud si Martin. Dalawa, nga naman sa may implication ani. Dalawa, si Sara Duterte ang approval rating mga higala sa first quarter nining 2025. Sa to pa ni Saka ang iyang rating. Ang iyang rating kaniadto sa 2024 37% approval rating. Karon sa 2025 42%. Isaka. Unya ang iyang trust rating, ang pagsalig ba? Kaniadtong 2024, ang iyang trust rating is 31%. Karon ni Saka to 39. Saka. Kaya ba mo sa nitabo ni BBM? Now, si BBM doon na mahigala approval rating last year nga 33%. Karon nahitabo mahigala sa nitabo? Nitibugsok kini sa 19%. 19% akang BBM. Unya, ang iyang trust rating nga gikan sa 23%, karon nahimong 14%. Tanawa, sa to pa, og imong subayon, ang latest mahigala si Sara, 42% ang iyang approval rating, 39% ang trust rating. Kumpara kang BBM. Dakong diferensya ka ng 42 kang Sara, kang BBM 19. Dakong diferensya, oy. Medyo sobras katunga ng diferensya, ha? Sobras katunga kanang diferensya. Na? Sa approval rating na. Unya karon, arita sa trust rating. Ang trust rating ni Sara, ang trust rating ni Sara 39%. Ang kang BBM pila 14%. Na sobra gyud sa katunga. Unya unsa may implication ani? Straight to the point. Now, balik ta sa atong discussion mga kagalaan. Ako, di gyud ko anang mga komentaryo ta diri unya murag naglutaw ko sa kahanginan diri. Wa man di man ko pareha uban nga wa makatugpa. Kaya klaro ni. Kamong naminaw nako. Labi na analysis natong gihimo. Unya nagisgot ang mga issues mahigala in aning klase.
O man ta maghisgot og virals lang, no? Inato gisgutan issue gini. So akong i-presume diha karon nga kamong naminaw ron mga bright mo diha. Kasabot mo diha napita. In fact, kahikita na mo aning survey ha. Muna ako mingon ko ninyo nga ato lang i-discuss. Kay ba mo ko nakakita na mo ni pero ato lang gibalik kay aron nga atong ma-discuss. Tiaw mo na si Sara mga higala ang iyang rating 42% ang iyang approval rating ang kang BBM 19 ra. Wara katunga. Unya niya pa ang trust rating 39 ang kang Sara ang kang BBM 14 ra. Tiyaw mo na kang BBM ug Sara na akong gi-compare. Na kini siya ron mahigala ako exempted anang Chief Justice Supreme Court nga si Alexander Gismondo. Masibaw mo nganong ako way labot. Exempted ko na si Chief Justice. Ang ato lang barisihan ni si Chis Escudero 31% ang approval rating, ang kang Sara 42%. Sobras na po ang diferensya. Unya ang trust rating ni Chis 22%, ang kang Sara 39%. Ako diferensya. Now, arita, labos tanan kini si Martin. Si Martin ha. Ako, exempted na ko ang Chief Justice. Dili sa ingon nga pinangga na to Chief Justice, pero ngano, ako explain yung nganong exempted siya. Yan akong diskusyon. Sige lang ang iyang rating. Ulo taas og rating Chief Justice ha, pero exempted ko na sa kong diskusyon. Ang sunod niya kong discuss kini si Martin. Ngano man, tanaw ha, ikumparar na to ang rating ni Sara versus Martin. Ang kang Sara nga approval rating 42%, ang kang Martin 14% ra. Unsa may implication na laliman ka katulo piko-pikoon, pilo-piloon nimo ang 14% ni Martin o katulo aron makaabot siya sa kang Sarang rating. Tiya mo na. Imong pilo-piloon sa katulo mo abot mga higalas kang Sarang rating. Inaana ang lubong ni Martin ug ni Sara. Ano man sa may implication na ako na i-discuss ninyo. Unya ang trust rating ni Martin 10% ra, ang kang Sara 39. Pilo-piloon nimo og almost kaupat. Unsa may implication ani?